Independence Day gisaulog sa mga militanteng grupo dinhi sa Sugbo. Apan lihok protesta milanat lang og 31 segundos. Ano ang report? Buntag pag-atang na ang usa ka platon sa CDM sa Cebu City Police Office at ubang ang bahin sa University of the Philippines. Gipangandaman nila ang giragdang rally sa mga militanteng grupo atol sa Independence Day. Apan wa mobutho ang mga rallyista sa dapit diin dunay presensya sa mga pulis. Pasado alas 10 na sa buntag kalit mitunga ang mga rallyista sa laing bahin sa May Gorordo Avenue. Dala nila mga placards ug mihimo sila og saba-saba kalabot sa isyu sa anti-terrorism bill. Nga controversial kaayo kay daghan kaayo ug mga congressman nga ni-withdraw kay nakita sila sa vague provisions ni ani nga balaod unta. Muna nga nawagan kami. Apan dihang nakabati sa wangwang sa gisakyan sa mga pulis, nadagan ang mga rallyista. Taon-taon, may patimaw ang ilahang konvenor nga nag-inusara kinsa may pasabot nganong nanagan sila. Ang atong mga progresibo nga mga grupo kauban ang Movement Against Tyranny, ang All UP Academic Employees Union wala magpasindak, wala magpahadlok niini. So gidisenyo na to in such a way nga lightning ang forma sa atong protesta. Samtang ipasabot ni Police Colonel Cedric Tamayo nga dili nila dakpon ang mga rallyista ug hatagan nila kahigayonan nga makapakita og mga dokumento sa ilahang gipahigayon nga kalihukan. Bangod anang gina-implement na tong 1133 to, that is also a protection for them. Kay kung musobra sila na pulo, may violation. Paano karon kay kana sila dili man tanan magsilingan na? Paano karon kung ang isa nila ka member na COVID? We cannot say so nga COVID-free sila. Nasagmuyo ang Movement Against Tyranny tungod kay mato nila ang pagpigot sa pagpahayag sa matuod nga kahulugan sa kaugalingon. Gitataw sa kapulisan nga maximum tolerance ang ilang gipatuman apan gipatigbabaw gihapon ang balaod. Under niini nga rehimen, gitangtangan na kita sa atong mga katungod pinaagi sa pagpakanaog og mga palisiya ug mga balaod nga anti-people. And we are implementing the law nga dapat atong sundon para sa kayuan sa tanan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.